Kayong ulan diri karon bay sa Kuwait. Karon lang gid hinay-hinay no, may bundak ug mayong ulan. Pinakalit. Dara baha kayo ang kuan. Ako na ning gilimpyuhan gahapon. Nagbaha. Kaya na-stack up man ning kuan diri. Bangag. Asa na mang bangag? Baha gitan. Sa kadugay nga panahon karon pa may ulan. Ulan diri, blessing kaya ang ulan diri para nila. Dara. Ito na ng bangag. Gabaha gumayo. Tagahawak mo lingkod. Asa naman tong kuan diri? Wiper. Banatan ta ni. Itas gabasa kay nalipyuhan na nako gahapon. Og paughon ni naana pud ang abog. Abog mo magulat na pud ang abog. Ani kinabuhi. Kung naglimpyo gahapon, limpyo na pud utro karon. Kay naaman ang ulan, apil man ang abog. Napilag abog. Ikan sa mga dingding. Nilatay na sa kwan. Kasi ni ibutang mga bay ha. Wala. Diya sa mo. Kanatan ulan nila nga dalang abog. Sinsya na mo gubot kayo ang palibot na. Kung mga ni trabaho rin, balik-balik lang. Balik lang naman dito. Hello. Karon pagid may ulan nagbusog.
Taligsik. Taligsik, taligsik. Panahaman ang taligsik.